Mayong gabi sa tanang mga kahigalaan o kaigsuunan nato dinhi sa One Voice Christian Fellowship sa Dakbayan sa Iligan ug sa tanang mga makasabot sa pinulungang Cebuano sa Herald of Grace Covenant Bible Church sa Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite ug sa tanang mga nagasunod sa atong buluhaton Luzon, Visayas ug Mindanao ug sa nagalain-laing dapit dinhi sa kalibutan. Welcome sa atong panagtigom diha sa mga pagampo apan sa dili pa tuguti nga makapamalandong kita sa hamubo nga pamaagi sa pulong sa Ginoo. Please turn with me to Hebrews chapter 12 verse 2. Hebreyohanon kapitulo 12 bersikulo 2. Ang giingon dinhi, sudungon nato si Jesus nga maoy nagtukod ug nagpahingpit sa atong pagtuo nga tungod sa kalipay nga gibutang sa iyang atubangan, giantos niya ang krus nga wala tagda ang kaulawon ug milingkod siya sa tuo sa trono sa Dios. May the Lord bless the short meditation of His Word at this moment. Now, isip magtotoo mga kaigsuunan, ang atong spiritual life nagsugod ni adtong mitanaw kita kang Kristo. Mitutok kita kang Kristo nga buot ipasabot nagsalig kita kaniya alang sa kaluwasan. Ang giingon sa Isaiah 45 verse 22, tutok kamo kanako ug kamo maluwas, tanang kinatumian sa yuta, tungod kay ako Dios ug walay lain gawas kanako. So when we began to look to Jesus, that means to trust in Him alone for our salvation. Didto nagsugod ang atong relationship with God. Nagsugod ang atong spiritual life. Naluwas kita, nahimo kitang born again. Apan ang atong pagtutok sa atong Ginoong Hesukristo, kinahanglang magpadayon sa atong pagkinabuhi isip Kristohanon all throughout this earthly journey. The whole duration sa atong pagtabok niining kalibutan na mga kaigsunan, we need to fix our eyes on Jesus. Mukinigingon sa atong teksto, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. Kinahanglan nga mututok lamang gayud kita kaniya, musalig kita kaniya sa tanang higayon. Ug ang climax mga kaigsuunan sa atong pagtutok kaniya pinaagi sa pagtuo, gumikan kay wala pa man nato makita ang atong Ginoo nawong sa nawong, so we look to Him by faith. Pero ang climax niini mga kaigsuunan, ato siyang makitaan nawong sa nawong, inigbalik niya, inigkanaog niya sa kapanganuran, sa tibuok niyang kahimayaan. We will see Him. Ang atong pagtuo mahimong sight. Our faith will become sight. And we will be transformed completely to become like Him. Ang atong kasinatian dinhi sa kalibutan, we need to fix our eyes on Jesus because 2 Corinthians 3:18 says that as we do so, mahimo kitang susama kaniya sa panagway from glory unto glory if we look to Him at all times. Ug kung mututok kita sa Ginoo sa tanang higayon, wala na kitay panahon pa aron mamantay sa uban, aron aron mo despise sa ubang mga tawo, or wala na kitay higayon pa aron ma-bothered or ma-devastate sa mga panghitabo sa atong palibot, gumikan kay nagasalig kita sa Dios. Yes, we recognize our problems, we recognize the concerns surrounding us, but because we fix our eyes on Jesus, we are able to say our God is greater than all of these problems. Ang giingon sa 1 John chapter 3 verse 1 and 2. This is the climax. Gidescribe kini ni John. At as we are fixing our eyes on Jesus now by faith, but one of these days when the Lord returns, we will be able to see Him by sight and we will become like Him. 1 John chapter 3 verse 1 and 2. Tanawa ninyo kung unsa ang matang sa gugma ang gihatag kanato sa amahan, aron kita pagatawgon nga mga anak sa Dios. Ug mauman gayud kita, tungod niini wala kita mailhi sa kalibutan, tungod kay siya wala man pud mailhi niini. Mga hinigugma, karon mga anak kita sa Dios ug wala pa napadayag kung maunsa kita. Nasayran nato nga kung siya mapadayag,
mahimo kitang susama kaniya tungod kay makita nato siya, isip siya. And this is what we are looking forward to when we will be able to see our Lord Jesus Christ face to face, and seeing him face to face, we will really become like him. This is our blessed hope. Ang mga wala kang Kristo, walay paglaom nga susama niini. Busa, manghinaot kita nga ablihan sa balaang espiritu ang ilang mga mata, and they will really be able to see Jesus Christ for who he is, the only Lord and Savior of sinners like you and me. Magampo kita. Salamat o Dios sa mensahe nimo niining takna, ug among gipangayo o Dios nga tudluan nimo kami kanunay. Himo kaming giyahan, gamhan, nga mututok lamang kami kang Kristo, the author and finisher of our faith. Thank you, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Daghang salamat sa pagpamati sa hamubo nga pamalandong sa pulong sa Ginoo. God bless us all.